Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Robert, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pending case sa akong amahan. Aron yung sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang kong ni-graduate. Ingon ini ang mga panghitabo. Yes! Graduate na yung go! Woo! Congratulations, Nak. Kung daspod pa. Salamat sa tanan nimong sakripisyo aron lang makahuman ko sa akong kurso. Salamat kayo. O, isa pa yan. Obligasyon ako isip imong amahan nga magkahuman gi kasi mo pag-eskwela. Sige lang pa. Puhon, kung magkatrabaho na ako na'y bahala ninyo ni Mama. Kaya dili ko gusto nga magsige pa mo og trabaho eh. Salamat, Nak. Unsa, doon na kay plano mo larga sa laing nasod. Oo pa, Nya, asa man ka magsugod? magpa-experience una ko din sa ato pa isip nurse. O kung igo na gyud akong experience, pwede na ko mga apply para sa laing nasod. Asa man ay plano nimo nga mularga? Gusto ko sa US pa. Oh, mayo tuod ang income dito sa mga health professional, Nak. Ato nang iampo. Salamat kay pa. Naninga Lagi. Gusto mo dyan kayo ko makalarga sa laing nasod ko. Nga nang ganahan magyud ka dito. Ganahan ko dito. Aron pohon, madasan na ako akong mamagpapa dito. Wa pa gina sila makasuwag travel outside the country ko. Nice. Nindutuod ng imong plano para nila. Gamay na lang yung kuwang. Makalarga na dyan ko dito. Ako naman giliw kang ako mga papeles o ginahinay. May day kaayo. Ikaw, Ginny, wa kay plano? Maapas lang niya ako nimo dito. Mularga na ka sa gawas. O pa, Taon-taon pa letaan ni magkita, Lung. muragaan na gyud pa. Pero sige lang, ay kabala ka. May akong plano nga kuhaon tagid mong mama aron makaadto mo dito. Ay, ganahan kay ko anak dong. Makaadto na gyud in taon Miss Gawa si papa nimo. Ayaw kabala ka, ma. Pila rin pagdagat sa panahon, eh. Magkauban niya tapuhon dito. Yeah. Pag-amping dito, ha? Ayaw kalimot sa pag-ampo. Salamat pa. Ug kamo po din, he. Amping mo permi ni mama. Nanugon ako ni JB pa nga, dili gyud mo pasagdan. Ay, kabalakan lang ni mama ug papa kuya. Ako rin bahala nila. Magduha naman di ko katuig din, he. Gamay na lang kuwang. Umagabakasyon ako sa Pinas. Ay, manawag di ko lang magpapabi. Nalihok naman ka ninyo ginahinay inyong mga papilis pa, ma. Udong. Gamay na lang ang kuwang. Sige lang pa.
Kay kung unsay kuwang puhon, inigpauli na ko diha. Kuyugan di ka, aron makumpleto na gyud na. Sige dong, ya amping. Salamat pa. Pa! Ma! Kumusta naman mo, ha? Ay, ni anak okay ra. Gimingaw kay minimo. Ingon man sad ko, ma. Kumusta man ka dong? Okay ra pa. Medyo duka pa lang yun. Lala, kautsa. Para ining human, makapahuway ka. Huwag ba na lang tayo mag-istorya? Pa, mga datagin BI para makakuha kag in clearance. Sige dong. Asa pa rin si mama? Atong kuyugon aron doongan na lang mo. Dong, nahit man ko sa NBI. Unsa pa? Nga naman. Nakuno ko'y pending nga kaso dong. Ha? Pinding nga kaso? Sa unsa man? Recorded by X Thunder Gaming. Kung wa na mong gilihok ang mga papeles ni Papa para abroad, dili mi mahibaw nga doon na rin siya pending case nga mismo si Papa wa mahibaw. 35 years ago, gitudlo akong Papa nga niya gida ang mga gamit nga gikawat siyang gagaw. Electrician manggod akong Papa sa una. Na-stretch ko kaayo. Tungod kay 1 month na ang nakalabay, ug nabalaka ko nga base ma-refuse ang among application. Unya, Wa magi ko may baho dong. Uy nga, nabali ay ko'y ingon anak nga kaso. Tingalig doon natay maduulan, ana. wagid kay nadawat pud nga supina pa. Wa man yun dong. Ang akong gikatakan. Wa ba yagyog ko mibalhin og puyo. Kung naman niya ko'y kaso, gipangita na unta ko nila o gipadala na kong supina. Mausad pa. Na, di ka maduga yung proseso, ana? Mao lagi na akong kabalakan. Ug mas nabalaka pagid ko. Kay base nung i-refuse ang application ni Papa. Pangutanan lang sa suhito, yun, ana. Mao bitaw. Ay, paita. Imbis malipay ko kay bago kong abot din sa ato. Na-stress na may nuon ko. Susway, ano lang sa kaayong palabi ko. Mapangitaan na lagi nagsolusyon. Uy, hala. Niya, ang saam na kuya. Mabilis, Papa na. Kung sa mga gani dong, ayaw lagi ka problema na ko eh. Lisod man kung doon lagi kakulian. Dili pa. Kinahanglan magduungan mong mama og larga pa ingon didto. Ya, usao man na nato. Oh, pangonsulta lang og abogado kuya. Mao gani akong buhaton, GB. Mao gid untay gusto nako nga magkadungan sila sa mama ug papa nga makalarga pa ingon sa US. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mato di papa. Wa man gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibudngan nganong wa man siya nadawat nga supina kung naa man na siya kaso 35 years ago. Ikaduhang pangutana. Doon na ba mo'y idea how long will it take para matagad iyang kaso? Unya maka-attend og hearing? Ikatulong nga pangutana. Dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglang andamon namo aron mapamatud-an nga napasangin lang ang akong papa? Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung mukonsulta kog abogado, mga pila kay among kinahanglan andamon. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Robert.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema na Dr. Rene Obra nga mutubag ana guys. Di maguol ay kabalaka. Matubag na namo tanan ninyong mga pangutana busa. Ipadadayon sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, ang importante mapada ang inyuhang suwat diri namo. Di na ta magdugay, di na ta maglangan, ay dugaya. Ipada ang inyuhang suwat yun right away sa ato ang lain-lain nga pamaagi ha. O di ta mauwaw, di ta maikog ngano. Hoy, kitang tanan na atay mga giagian, no? Na naagid tay mga problemas kinabuhi, naagid ni challenges, naagid ni mga setback. But kibaw mo, kaning mga problema natog malampasan tani, they will make us better persons. They will make us stronger. Kung kumubalik ang mga inaaning problema ba? Ay, sus, nahuman man gay nako na, ana, di ba? So, di nako, man nako ani, kibaw nako kita nako ning salida ha. O, mo man na ilang isulti perme, di ba? O, ana gid pud na. As in life, it's always like that also. So, ayaw mo og kalawagtangan og hope, no? Every time na atay maagi ang problema, because that is part of the circle of life, no? Di na to ma-appreciate atong kinabuhi, guys. Kung wa tay mga giagian nga mga problema, mga setback, no? Anak gid na. Ba importante mubangon kung madapa, mamapha, ayuson ang buhok, ayuson ang korona, ang sanina, atong ipagpag, rampa again. Anak gid na, no? Diba? Guys, ang ato ang letter sender, karong adlaw tagpuyo sa Cebu City. And by the way, ako lang yun di ay tagaan og pasidungog and a big congratulations kay grabe kay ko ka-proud nga nakaila ko ani nila silver medalist no less, no, sa marathon, no, sa SEA Games nga nahitabo dito sa Thailand, si Art Joy Torregosa og sa duathlon nga relay si Franklin Yi, no, mga estudyante ni sa University of San Carlos under the coaching sa ako apong running coach mo nang huy, proud kay ko, feeling sa nako may kay kong dagan pwede ra man akong hinaya. Hoy, no, Coach Arvin Loberanes, congratulations, daghan kayong salamat sa inyong adlaw-adlaw nga sakripisyo para lang yun mo train og dadon ang pangan ngadto sa laing nasod, ang pangan sa Pilipinas. Og ato gyung gibest ang mga nagkalain-laing nasod sa inyuhang kakusog. So we are very, very proud of you. Sus, kita ko ani nila guys mo training iniglabay lagi hangin, murag yung whoosh, anak gid ba? Nana sila kakusog. Kaw na lang maikog, usahay kay kuyugan ko anak nila dagan, mauwaw ko kay pwede ba na akong hinaya, no, maningkamot baya in town ta, pero believe ko, grabe. And Coach Arvin, one of the best, if not the best running coach in Cebu. Okay? Kana, ako din ang ningon jud ko nga ako gud mong i-greet because you really deserve, no? Not just the tarpaulins ng inyong madawat. And I hope ang Cebu City, no, murang wa pa man ni sila tagai og igong padungog sa Cebu City nga mga nagskwela manig Cebu City maski dili in town butante. Hoy, garbo ni nato guys, ha, tingali ang kunonis ubang probinsya, alkanse ta, nani diri gadako, nani diri gatubo, ato ni homegrown talent in Cebu. They deserve the support. Usahay, no, munay rason nganong dili ta maka-gold
nganong mauwahita kay kuwang kay suporta sa gobyerno tuas flood control unsa ba kiyawan. Di ba? Dili they deserve the support that from the government, and now that they've brought home medals for the country, garbo na sa Cebu, I think angay ng pasidungugan gyud. Letter sender, karong adlaw atong tawgon nga si Robert. Single, 32 years old, punto legal ang iyang pangutana kay naay pending case ang iyahang iyahang papa, no? Naaman ni siya kaso, no murag bulargahay man ta tuon niya nagka-problema hinuon. So unang pangutana, matud ni papa wala namang gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibungan nganong wala man siya nadawat nga sabpina kung naaman di ay siya kaso 35 years ago. Usahay wa siguro natarong og serve or wa kapag serve or naagi mga kakulian po, no? I cannot explain, di man gyud pud ni perpekto ang ato ang justice system. Manumano man pud ang pag-serve nato, tao ra pud na naapoy human factor element and error, posible nga wa ka na serve niya, wa nahatag sa imuha and things like that, no? So naida kog chance mo nang wa ka kabaw about the case or wa ka na servan gyud. So tan-aw nato na sa records, makita man na kung na servan ba ka o kinsay ni dawat, naaman gud na return of service sa sheriff nga ning serve ana, makita man na, ma-check man na nato sa records. Pero matay 35 years ago, sus, uban andong naminaw na tong sukintig paminaw, wa pang matao, no? So anyway, pwede to ma-check sa korte, ha. Ikaduhang pangutana, do na ba may idea how long it will take para matagad iyang kaso unya maka-attend og hearing? Okay, atong i-check unsa maning kasuha, ha. Kay wala may gisulti nga unsa nga kaso, no? Pero kung NBI clearance nagi-hit, so meaning criminal case. Now the good news is ang Supreme Court nagpadala og circular, ni pagawas og circular kay kung kanang kaso sa pares imong papa inana nakadugayon nya wa naglihok, wa man pud na nila gilabay, no? Ang tawag ana gi-archive. Unya tungod kay sa kagidugayon, no? Ningon ang Supreme Court nga kung wa gyud na naglihok nga dugay na kaayo pipila na katuig, pangutan ako no ng mga hingtungdan dihag interesado pa ba na sila kay ug di gani i-dispatsar ta na lang na. You can avail of that circular para mulihok na ng inyong kaso. And mandated ang mga korte ana para matangtang ang mga docket ug dili na magkatapon og gaabog-abog ra na gadungag-dungag ra na simbakog masunog ng mga papel dinang kagumkom na kaisngatanan din sa korte, no? And justice delayed is justice denied as well. Kay nagfile og kaso ug interesado pag yudto siya, wa man din na mobalhin ang imong papa nganong wa man nagadagan ang kaso, di ba? So posible nga di na siya interesado, and it's not fair also, no? Sama sa mga tao para sa imong papa nga wa kabaw niya naa di ay mga problema na accused di ay sila. Okay? So ilang sunod na tong pangutana, ikatulo, nga pangutana, dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglan andamo namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa? I think you'll have to check on the case, no? Adtua dito nya kato akong gingon nimo nga circular kung basin gilihok na basin dig na dismiss na sa korte, no? Wa ta kabaw kay kung naglihok na posible yung na-dismiss na sa korte, then atong pahibawon ng NBI nga wala na-dismiss na siya para wala na kay hit sa NBI. If not, then probably magkinahanglan tagtabang sa PAO or kinsang abogado para palihoko na to ang kaso ug mapadismiss. Kadyot na lang kaayo na siya. Ikaw pa to katapusang pangutana, kung mo konsulta kog abogado ani, mga pila may among kinahanglan andamon. Consultation is mga 1,500 man siguro per hour. Or pwede po, depende. Kay kung madto na kag fiscal or public attorney's office, pwede ramang yun ka matabangan nila. Libre man ang ilahang konsulta. Or you can go to the Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter or Cebu Chapter para makapangayo kag consultation nila sa ilahang legal aid clinic nga matudluan kag unsay angay ninyong buhaton kabahin sa kaso anang imong papa. Okay? Guys, mga sukintig paminaw, naghinaot ko nga dili lang kani sa ato ang episode karon na amoy nakutlo nga pagtulunan, kundi sa mga every episode, no? Whether medical or legal, personal, emotional, nga mga psychological nga mga
problema nga inyong ipada nga among gipaningkamutan nga mahatagan og tambag naagyud mo'y nakutlo nga pagtulunan all throughout 2025 and all throughout the years, no? Nausab man gani atong format but ato ginang gipaningkamutan nga naagyud mi. Ako, si Dr. Obra, ang ato ang RMN Production Center, ang ato ang mga kartistas kahanginan na ningkamot, dili lang nga lingawon mo, but para pod mahatagan mo inspirasyon ug kadasig nga mopadayon sa ato ang cycle in life nga mahatagan mo inspirasyon nga malamdagan mo nga dili mo alone in the journey. Na ako nas Dr. Obra na aning atong stasyon nga anda mo tabang ug moalagad kaninyo. No? Naut-untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, dili lang today but all throughout 2025 nang hinaot mi nga in 2026 mo padayon gihapon mong paminaw sa ato ang pagtulunan. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa ato ang tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat, maayong adlaw ug Happy New Year!